Hello guys, nanasad mi sa amuang aray. Sa amuang payag, mutago ta kay naay nagtan-aw. Oh, diri na pod gi-shorten na lang namo ang video kay pwede na kayo taas. So, today is Sunday. Diri na pod mi sa amuang lugar sa amuang payag. Nakalungag na ko, naka-prepare na ko, then humba again our sudan. Gunit kong ice karon kay akong bukon ibutang sa coke kay di kay bugnaw. So just keep watching. Alas 12 na. So, hi! Nana, mga unat na! Let's dig in! Dali, dahan. We are digging Wow! up the Simbayan. Hindi. mine's too red. There. Dali ra pagkabot kay namit yapon. Oh, dani bebe. Kahit lagi yung bugas sa ba't malungad ka kayo. Experience sa good lang. Mura man yung bugas dalang sa balay. Yeah, ay put lang. Charge it. Just take it off. Just only take this off, Mama. Nakita na to guys. Kalame. Ano pang tayo ka? It's like Kaya dapat program. tayo. Lagi. It's not like Jollibee. Okay. Let's eat na. Can you show them Why the? na, baby? Can you show them the snacks? No. Oh. Sam. Uboy na sa. It's like canal. Why does this actually taste like canal? Just joking. ate?
Pagka pag nabugan, Nakimay. Megamind. Because I'm the tallest over here. Parang kami. Ah, I am the tallest. Ano ba? Ang gabot lang, no? Kaon tanawa. mm. Those dogs are hungry. Ibu niya, miss, hindi ako batang ko. Ibuan na ko. Diri na lang. Diri sa... Wow. My son. Panas sa gabi yung iro. Aman. Tira na nga iro. Oo. Yeah. Daghan ang kailangan diri. Ay nang buhi o kuan. Manukan. Hindi na ati. Ngawan ng ba? Manam. Bebe ah. Sa earth. Sa tingin mo inom. Saan baso? Problema.
I'm done guys. Ako na lang ng itiwas o gumit kang Kirby. So, later again. A few inches later. Okay guys, good afternoon. Tara. Nahabog-habog na gid ang amo ang gitrabaho. Look at that. O, diri among gimasahan. Saba kayong mga gangis. Look at that. There. Oh, saba kayong mga gangis. Na at least dako-dako na among nagtrabaho. Diba? Para na round na siya. Habog-habog na gyud. Hello. Hi. Alright. No, baby. And then di nami maglungag or maglungag. Uy, daghan pa malikan ko. Ay, naman maglungag patahan. No. I wanna go. What do you think? I think. Mother, I wanna Look at that. Oh, diba? Apa mong sudan? There. Ang mga gamit ganina. Alright. No. Oh, I like castles like you. kumusta? Okay lang yan. Okay, ulan na. Gilang Sudo bigay. para sa pag-uunlad ng ating bansa. Para sa ekonomiya. Para sa ekonomiya ng ating bansa. Yan lagi na basta magtipid. Sariling sikap. Lagi. Sariling sikad. Ay mahal na ang gasolina. Yan ni mi ka-afford guys. Kami ra nagtrabaho sa among balay. Sa among payag-payag. Sige lang. I think we used to make charcoal in the past as well. Later. Hello, good evening. Oh, hapon na gid siya guys. Naningog ng mga gangis. And humanami karon sa amo ang activity sa among pag building. Masa ni gamasa. Oh, mga builder bi mi. Don't worry, I'll give you. Multitaskers. So karon kay manihapon ni naglungag lang mi kay kulang na among rice. So adiri guys. Naman to. Dara, dili na maklaro. Ngit-ngit wala pa mi nagpasiga sa amo ang solar lights. Pero anya na kay kuan pa man, hayag-hayag pa man siya guys. So kaya pa ko nakalingkod. Kaya amo ang lingkurana nagdala na gid mi. Ang ipanglutod lang ning mga plastic. Diba? Diri sa mi kay mag-relax. Anyways, dili na lang ako tapuson ng video guys. Dili na lang ako i-vlog ang among pag-eating later sa amo ang panihapon. And thank you for watching guys. See you again next time. God bless. And I hope you enjoyed our vlogs today. Bye. It's my life. Lazy. It's my life.